Morales, and then may partner nga pa na ko sa diri si Juan Ditayad. Okay, kumusta ka man tanan? Tibo ka bisayan og gindarang nakamati karon kanato. Asap kita. Always say a prayer. Di kita malimot nini sa gamay pong atong pagpaningangin ngadto sa itong labaw magagaw. Lord, thank you kayo sa mong gihatag ka namong grasya. Matagadlaw. Okay? Asap, always say a prayer. Ang pagampo mo itong unahan. Pero, ako sa ding i-shout out sa mga diri sa Leo Intong diha sa Ilaya. Amayo kayo ni Parido Alan Gulyat na Kurda. Kumusta si Leo Intong nimo? Paridong. Alan Gulyat na Kurda. Okay. O nga to usab dilito arong nga mga nag-awhag diya sa Agos no nga nagpatrabaho sa tanang mga kaliwat sa mga Lauron family, sa mga Amistad family, Descarcar City no. Okay, may meeting kamo karon Pebrero 11. Lapas na ba kani? Mo tingali. Lapas na ni tingali no. Diya sa Liboron, Carcar City ang inyong meeting sa mga Lauron family and Amistad family. Mag-abot mo dito sa Liboron, Carcar City karon Pebrero 11. O lapas na ba ni? Kaya kanya mong recording sa advance na kani. O gani ang pag-greet ni ini advance na kayo sinamati na kanamo. Okay, thank you kayo no tanan sa nagpamati usab sa wahi og naguna. Okay. Ano? So tampo karon ng matagan pagtagad no pinadak kini sa usak ka nagpatago lang sa nga sa lalaki nagpatago sa nga Guryo kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano kay sunan ang atong sender si Guryo. Kini akong sugilano, no? Bahay na sa kong kahimtangan, kaingon ko ba nga, ako may ilang hanukan taon sa binuhatan taon sa kong asawang di Mayo. Ano ninyo yung basabtan ako sugilano, no? Inaniyaw na ko pagsugod ng tanan, ha? Pre. Ay, shout up, pre. Shout up, So, Ako ni pre, ha? yeah, pre. Stan lamiya, naging aning bugnaw kayong, sa ingaran ni pre? Ngayon mo rin, Oh, sudli. Lagi, sudah be. Puring tani be. Correct. Oh. Dapat, pre. Ay, mura. Oy. Pre, pag-concert, kayo murang mingaw manong environment na. Sabi nga bitaw na bitaw. Concert mo. Kato pang world class nga kanta pre ha. Katong kanang katong petisyonan ta maayo ba. Naapil na ng wa gyud kanta. Kato may ato kantaon kay voicing na atong wa dito di ba? Busis, no? Oh, voicing. Wa dire wa dito atong voicing. Pero nar diha, di ba? Okay, pre? Okay na ka pre ha? Pre. Uy. Oh, sabi. Isang bagsak, isang diwa. Ayaw na bagsak, pre. Piang tana, pre. Pre. Ay, ito is on the way. Okay, larga. Bye-bye love. Bye-bye happiness. Hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye-bye love. Bye-bye sweet caress. Hello emptiness. I feel like I could die. Bye-bye my love, goodbye. Hey, there goes my baby with someone new. She sure looks happy, I'm sure I'm blue. She was my baby, that saved in it. Goodbye to romance that might have been. Bye-bye love, bye-bye happiness. Hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye-bye love, bye-bye sweet caress. Hello emptiness, I feel like I could die. Bye-bye my love, goodbye. I'm through with romance, I'm through with love. I'm through with counting the stars above. And here's the reason that I'm so free. My loving baby is through with me. Bye-bye love, bye-bye happiness. Hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye-bye my love, goodbye. Bye-bye my love, goodbye. Goodbye, bye-bye my love. Hello love, goodbye. Ang sasali ka diyot dong, be! Kanta pa tayo. Yung saan naman siya na, day? Alin sa ka diyot, kaya di ko kadaog, Pre, are! kaya sa pre, hari, unsa na nako. No! Hibaw, kitaw din nako, pre. Hibaw ka nga membro ta sa heart. Basta, pre. Okay. Bye-bye love, bye-bye happiness. Hello lonely.
Ani, agay. Ang saan na day? Kani ba kay bukat ani uy sa may sud ani. Ang saan na mo? Ibalin ako diri o kay nag-alid sa agianan maglisod ta. Ay, sus. Kanina. Ay, porbida. Ibalhin na dito sa gawas. Sa lisod ana. Tolls bitaw na rin. Mga tolls na. Naon sa nga? Tolls ba? Sabi sa kaoy, diyan sa nimo ibutang. Tarong nga nagbutang-butanganan ato na dito oh. Sibug-sibug. Sibug-sibug diya. Be. Kay bugat ba yung mga tolls ba? Be. Ayaw, di ha. Kaya na ako agi di ha. Diri oh. Di ka maglisod diri oh. Sa katiyukon pa matali mo. Bugat kay tao ni. Be, sibug na diya. Mapiit ka. Oo, lagi oy. Ay, kabugat man ka na. Kuha na. Kuha na. Be, kuha na. Ay, kabugat. Ay. Tabang tayo, Pitra. Ay. Ginoo ko koryo. Hoy, nalusot imong ila sa sauna buslo. Ay, tabangin ay. Di ko kaibot sa kutiil. Ha? Bira. Kalit mo, Bibi bira. ka dito, gunit ako. Gunit. Sige. Bira. Agay! Agay, tabang na lang. Napasok ka, agay. Tabang mo! Agay. Tabang mo! Nakuha si Pinto, ha! Tabang! Agay! Tinasilbi ko rin. Gregorio! Agay, ginoo ko. Uy, dali mo, tabang una to. Gregorio, dali mo. Ay! Agoy! Gregorio, naunsa mo siya. Naunsa mo siya. Uy, tabang una to. Gregorio, talang. Isa bugdol! Pagbuto na mo, pre. Pagbuto na. Ayaw lagi bugdol! Ayaw lagi! Ay! Naunsa. Patay giyak na! May kay pagkahunlak taon sahog na mo taon sa kusina taon saon nga kawayar man taon nga og sahog lagi sagol taon na mo ang sahog dito pagkaugma punos mi dunay bindahi oy Pre. di sa tamang di ka di unsa man mag-inom ta di ka kumasabutan ana pre Mao bitaw ni anestesya na to, pre. Pulos mataluri, mga bukol. Ako din sa kuko, sakit kaya ako. o nya pre parehas lagi ta o nya minung ko tambar mapito kung minung ko ana naunsa Pre, mas may mas kini mo grabe epektibo, pre. Dahil wag tang tanang sakit ini. Kahubog na to ini, pre. Mao ba? Tagay, pre. Tagay, pre. Okay, tagay. Unsa naman ka diha dong? Okay na day, akong inom ko sa grande day, marunawa naman sakit taon. O saan lang kasakit ng taon ang di mawa day? Unsa man? Ang akong itlog sakit. Ay pakapo na lang tanda. Ay, abang yan. Kini ako asawa ko gihan kayo pero nawag na ako. Patabang lagi taon. Pero unsa may tabuang disgrasya manuon ko? Ako pa yung gitaw yung timingan. Pero okay lang pinangga man na akong asawa. Bahala na ako yung disgrasya, di lang siya. Unya. Okay na ito kusina ha. Di na ni madali-dali gunlak na eh. Mano dito dong? Umbot nga no to siya. Wa mo gusto isahog taon day, gabog taon kay to. Sige lang. Ang mga korta ko day, pasminto to nitong bahay eh. Himo ka. Ay kabala ka day, bisag hasta pa ng krasada na to dihagikan, dinis pa doon sa highway, ay pasminto ko na. Helom dia koryo oy. Wa man gay kapasimintos imong nga pulos na libaong. Abog mo sa ito. Maripitra. Uy Maritonya, ikaw manggudi ay na. Unsa man ang imong da? Ay, kuan Mariba, ang tinuod no. Ay, di na lang gyud ko mag-uhaw-uhaw og sulti ni Mariha kay wa mo gyud ko laing kadaganan gud Mari. Ikaw raman gyud. Oo, unsa man Mari? Kuan ba Mariba? Kinahanglan lagi ko kwarta ron Mari kay si Luis lagi taon uy gihubagan sa itlog. Gidanlak man siya Mari. Unya na kinahanglan siya og operasyon pero kuwang man taon among kwarta, Mari. Uy, na siya sponsor. Ang problema lang, Mari, kuwang among kwarta para pamiliti. Unya Mari? Maungan ni ako, Mari, monyuta ko ni mo, Mari ba? Dili ko manguam ni mo, Mari. Ako lang ni ibaligyan ni mo ang hair dryer na ako, Mari. Gikan ko ni sa gawas. Ako lang ibaligyan ni mo, bisag sa kalibo lang. Para ipamiliti na mo, Mari. Mahal biya ni siya, Mari. O sa ato pa nga kwarta, mga 5 kilos siya, Mari.
Pero, dili man ni Branyo, mauna ako lang ning ihatag ni mo kuan 1K. Pero, maayo pa na kondisyon, Mari, ha? Ang nakanindot ani good, Mari, dugay ka ni magkupa, Mari. Basig mahumol pag kaninig tubig. Kuan man ni Mari, waterproof man ni. No, mao ba, Mari? Uy, dili ko tanin ako ibaligap, Mari. Uy, pero saon kinahanglan man gud nako. Uy, ang kwarta. Oh, sige, Mari. Agig tabang na po din ako ni pare. Sige, paliton ko na. Usak libo magkana. Uy, Mari, 1K ra. Okay, paliton ko na. Ay, salamat kayo, Mari. Nakaluwas ko ka sa itlog sa kumbana, Mari. Sa? Hala, uy. Mahal kay kaayo ni kay gikan kunis gawas. Branded pakit. Sus na, naman di ay ni. Nganong magmantinil mang ko aning daan nga mapaong lagkalit. Hey, akong testingan, be. Dito na ko sa kwarto. Oy, unsa man na? Ay dagi baligya ni Maritonya, gikan ni sa kawasdong, mahalon kuno kaayo ni. Kuan kuno ni 5,000 ang value ani sa Philippine money, pero iya nang gibaligya na ko 1K kay kinahanglanon kay niyang kwarta, kinahanglanon kaayo kay lagi si Luis nga iyang bana operahanan sa itlog do. But may pasabot pakapon si pare Luis. Ay di, ganlak mo nang operahan. Gidanlak ni pare porbida. Oo, mao na isulti ni Maritonya. Oo nga. Di siguro maayo niya ang pagkakumot ang itlog ni pare siguro. Ang kuna kumuta iyang itlog. Oh, pinamag man. Isigihan maglapti. Apa nga. Bukan day. Mudako day, ha? Upo ati nga ni day, pero di mudako. Peso, ayan ta naglaptik ang imo be mamuwa ba? Ayo, Maglaptikan, asong laptikan. Ay, so yung parang day. Bisag unsa ang panaglaptik sa imong itlog no, bisag lastik ko pa ilaptik ana di gina mamuwa. Oh, ano ba day? Lagom man imong itlog. Imbes mamuwa mo samot na kalagom. Ay, Akidot ay, na imong itlog pe. Huwag ko ka nida. Ha? Kasi maglapi. Oh, mag-unsa ka? Mag-dry ko sa akong buhok. Naligo di ka, huwag ka maligo. Testing na ni, testing. Porbida. Unsa uli ay ng bago na? Bagong gipalit pero daan ang unit. Oh, kasi ka na. Ano, ipalit mo ka ng daan mo din na. Uy, paminaw ha. Ay sa pag-comment di mauha. Pasabton ti ka ha. Ah, sige, pasabta ko. Unsa uli ng pagkabutanga, ha? Unsay na pala yung tanghaga na. So, kuha na ni mo. Ako, tabang ni kang Maritonya para sa iyang bana nga si Pare Luis. Gets mo na? Gets na ako, pero sige na. Branded mo ka na. Branded, uy, wala kabasa na made in USA. Usa? Ha? USA! Yung ngayawan sila na jackpot ka na. Jackpot mo lang, 1K na good. Ako testingan ha. Ah, sige, kuno. Basig na wonder. Baby, hawa lagi di ka di. Hawa ba? Sige. Ato i-plug. Sige. Okay na, ha? Okay na, ako pandaron. Yeah. Inita god. Number 1 pa na. Napay number 2. Napay Ngayawan. number 3. Higa ko daan na god, no? Maprinda mga kuno ni. Oh, mo ba yung ano man niya, Frida? Ingon man to siya na ako nga mas maayo pag iyang ibaligya. Og ang iyang kanayang baligyaan iyang suod kuno kay dili kuno kaayo tantong sakit sa dughan kumawa niya ang butang. Mo ba? Oo, og ang dong ang nakanindot dong kay waterproof kuno ni Ah! dili magupa bisag mahumol pa sa tubig. Ah, berbeda ngigas na Lagi. Singan ko na to, pagkuha itong tubig sa ka balde, be. Di ka mo tuo di ka mo tuo. Testing nga na to, sa balde! Dara tubig oh. Ah, bebe, testing nga na to, tinuod gani ang imong giingon nga di na mong guba, bisag ihumpol pag tubig, bilib lang yung ko na. Testing para mo tuo ka papuya ni Testing nga mo. gani, be, ako ibragi, be. Kanya, ako ihumol sa tubig, aron, tanaw na itong buandar, pagyapon eh. Oh sige bahala ka. Ani ha? Humol na ha? Be, padaro na to, be. Kung buandar ba? Hey! Pare! Goryo, okay na ka, Goryo! Dada ko pital, dali. Oo, Goryo, kada po daw kog porlon. Para imo sakyan ba? Ambulance, ay, dili porlon. Ay, sorry. Sa ato, Mari. Ingon ta waterproof imong gibaligyan akong hair dryer. Kay waterproof bitaw to. Bisag gihupa to nimo sa swimming pool, Mari, o dagat meron. Dili gito magguba, kay waterproof man to. Pero gitistingan sa kumbana mare. Giyon sa mga pag-testing. Yang gihumon sa tubig na naa sa balde. Nya, Unya yang giplug.
Iyang gisuwayan ug muandar paghapon bisag mabasa sa tubig. Ginoo ko? Uy, dili taon to maumari. Uy, siyempre, makurintihan mo ato. Kay, di pa andar mo to niya. So, sa balde ang naitubig, be. Singan? Ingon ka waterproof. Kay waterproof bitaw to. Pero ayaw i-plug. Siyempre, makurintihan yun mo. Ang buta ko ipasabot mariba. Nga kung panangitan, imutong dadon, ug malakaw ka, o yung mahog sa tubig, dili to maguba kay waterproof man. Hala, patay. Ako man kay mapatyan aning guriyo. No na. Ikaw gid mo patay na ko, Pets. Do. Porbida. Sa imong kadanghag di malas, ako manigo. Ah. Inahak na ko. Dong guriyo. Unsa kay mayo Petra, o magbugbuwag lang ka ta. Ah. Ha? Kay murag di mayo magdugay ta. Nga naman dong. Unsa may maayo ha, magbuwag-buwag na lang ta. Dong guriyo. Luoy biya ko sa kong asawa taon nga akong sultiya ginato. Pero sao man nga yun yung dam disgrasya ko tungod niya. Murag gibaldisyon ming duha ba. Porbida disgrasya ko pero may basta kami maguban. Saan na ako? Tinuod ka ni? Bang, nga ba diya? Tuwa ba mo aning malas? O danghagin niya ako asawa. Pasahe ko no ko diya bang. Kung kami pasultihon, guryo. Hello, Ate Pres! Wow, good morning! Ate Jen! Unsa na imong ginaati, Ate Jen? Jennifer, may adlaw. Morning, Ate Pres! Kaisunan po nato nga pwede mo naman maginom ani nga to ang said Panyawan Coffee Mix kay mao na pinaka the best datong imnon kun padung tas trabaho kay di ta magduka nindot kay atong bation na ng said Panyawan Coffee Mix so nya naa gyud sa gisagol nga magustin o mao na nindot kay na imnon white apoy di ka magduka nya kondisyon kay ka pinagi sa atong Panyawan Coffee Mix the best gyud kay na imnon natong mga dagko salamat thank you so much kaninyong tanan okay Ate Pres Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron og Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with garlic, Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayok sipyata pag-inom, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo maog yapon. Usag yapon ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniuto. Maog yapon ini gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon inom na sa kadaan ug sa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Ug alang ni atong na problema bahin sa kidney o UTI, ayaw na makahadlok o ikabalaka, ana. Tungkol kay, doon nanay makapaalibyo, makatambal, makaayo. Anay atong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Unya sa atong mga kaigsunan nga naghimog number 1 sa ato ang said Lenment Oil. Thank you gyud kay ninyong tanan. Salamat usbon ako. Di gyud nato ikalimon kun unsa ka epektibo ning ato ang said Lenment Oil. Mao nang gihimo ninyo gyud ning number 1 kay tinuod man gud nimo wagtag sa atong paduhot, pamaol, padakit sa kalawasan, varicose veins, kining sa mga dysmenorrhea sa kababayan-an, katul-katul sa atong kalawasan, athlete's foot sa atong tiil, bagdag nato nga bikugan, haplasan na nato sa ato ang said Lenament Oil, dapi-dapi nga magsakit, haplasan sa said Lenament Oil, puto sa kabataan, hisuan sa said Lenament Oil, ilikay pagyuta sa dinggi, nini nga to ang said Lenament Oil, nga anhara nato mapalit sa butika, di ba kayo? Basta butika. Basta butika. Ili kay tas tanang mga sakit-sakit pa palit atong gibati sakit-sakit sa lawas.
sa seed liniment oil basta atol tos butika mapalit gams. Oh, butika, Dili kita yun. mapalit sa gawa sa butika. Adi, sa oy, butika kita. Butika kita. Ug dili ka tes butika layo tos butika gams. Sa Facebook gams. Facebook. na yon. Bistahan na to ang page seed marketing niya itype na to ang Panyawan Herbals. Nya di ta malimot na atong i-like ang page manghigala. Aha. Makita dito na ang mga genuine seed marketing products dayon. O ang mga Panyawan products sa seed marketing manghigala papalit na product to sa Shopee. Shopee. Di na ta maglistad. Shopee, butika, Shopee. Mao ra gyud ay original. Shopee. Shopee. Sa Shopee og sa butika. Mo na ibu. Ang ato dai kuan gams kang mga atong military dito sa kuan gams. Sa ginuhulgan ba gams? Kati gamitan ni gams. Katong salida dito. O kato sa Sila 62. magkura. Kato sa 62 IB ba? Sila Unified magkura. Battalion, no? Unified Battalion Delta Company. Headed by Sergeant Rolando Redondo. Redondo. From anong barangay Trinidad ba? Sa barangay Ila sa BG, barangay. dito sa barangay Dili lungsod mo itong Trinidad. Barrio to. Sitio Malusay. Gihulngan na si Ginhulngan City. Mga gapon. Muna sila nga to. Og ni ato di kabitan kanigang nagtrabaho sa Quezon Metro. Lungsod itong kwan, Trinidad. Sakop sa Gihulngan, oy. Dili, sakop to sa Gihulngan. Barrio Trinidad niya. Sitio Barrio. Malusay. Mato sa atong silidan silang Benji. No? Niya mo ni niya kuan ang atong security guard sa Quezon Metro Gams. Si Permin. Sige, kaganas kay San Metro. Okay. Kisa yan ha. Ibantay na to Dagams, Permin with suhito kay Ijit na Dagams. Agent. O si Juan. Agent ta ka. O si Juan. Nya, kasi sa Ano niya Metro. ng agent niya? O niya, kuya, kaya na. Kaya nga niya? Si Permin. Permin? O si Juan. Permin Juan. Permin Juan. O. Nya, sa guys, kay Sano ginagams. Ato ginapagawa sila Gams kay magsigig gamit og seed liniment oil. Kana. Thank you kayo. Di sila mo kami ng Jiski. Gawaya sa kayuhan. Hindi andan pag ni Randy. Ha? Randy Scott? Oo. Mayo kay mukanta Randy. Randy. Randy sa niya? Randy Scott. Nga rin Scott man. Scott whiskey. Sige. Dino. Bam! Salamat usapan ang atong mga ginang sa panimalahi labi na ng mga asawa sa atong mga guard on duty diya sa St. Teresa's College nga maminaw pirmi sa atong tulumanon agud sila radyo silang guardhouse. Thank you Sir Gabalis Rande, Nino Hermogenes, Canionio Hermelo Castillo Dirneal, Kamahalan Alberto Cueva Danilo Guerrero Ronald Payot Elgin Malinaw Welmer. Salamat kayo ha. Sa dili pa kamo mana sa inyong duty diya sa St. Teresa's College para mo report sa inyong mga duties. Samtang mga ligo ko mo sa inyong buntag ang inyong mga misis, ang inyong mga bata, aghata sa paggamit sa atuang Celebrity Cosmic Beauty Soap. Tungod kaduna kini mga sangka para magpabilin ka mong hamis puti o guwapa pirmi nga itong mga kababayan. Doon na kini nga sangka ng glutathione, papaya extra, aron magpabilin kitang younger looking o kutis artista. At doon na sa kini mga moisturizer para magpabilin yun nga hamis nga itong pantong dili mag-dry. Celebrity Cosmic Beauty Soap, ikan sa marketing. Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na to karang adlaw. Siguro yung anis jeep ni. Gorio. Ay, siguro yung Ate Pres, kanang iyang asawa, di malason. Ha? Di malason Di yung asawa. malason? O, ambot lang ha. Nakabalin naman? di malason. Ningom siya, mabasa pa yung ibang nga di malason ng asawa. Tungod kay bisag unsa Ate Pres, dagi may tabo niya. Oh? Katapusan, katong ipalit siya, kanang usay pa nga Ate Pres, Pres buho, kanang pauga. Ay, blower? Blower? Hair Usay nga dryer? Hair dryer? Blower, oo. Hair Oh, hair dryer. dryer. Iyang ibaligya siya kumari. Ningon niya kumari nga waterproof pa ni. Mari, bisag waterproof ni siya ha, di ba? Gisuwayan siyang bana. Iyang bana, sa may pagkaihasa ni siguro, gituslob sa balde, gion. O di, magkurikyo, may Kurindihan ka. Oo. Ikaw siguro, ikaihas, Patano. siguro, yung dilibo, asawa. Ha? Ikaihas. Anong imong sa tong gion, be? O ang gikuan na to nga, waterproof, di madaot, bisan pagkuan, inigkuan, Pag mahagong inigkuan. to, Oh. mabasa, di madaot. Di madaot. Pero, kato, kay iyang Paandar, gichok sa kuan. gituk niya sa Outlet. plug. Oh, Nya. outlet. Kiri-kiri ka, Tipres. Natural. Oo. Hmm. Unsa, bam, unsa yung mga tada? Murag ibaldisyon yung duha. Ingon, kung maaari ka dire sa kaalam ni Solomon ha, Kapitulo 1, versikulo 13. Ano man? Ang magsuglo na to sa versikulo 12. Okay. Wisdom, chapter 1, verse 12. Ayaw pagpatya ang imong kaugalingon, pinaagi sa dautan nga mga buhat. Ang Diyos wala magmugna sa kamatayon ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Ang umot pasabot, nagpataka naman kung sila, wala sila magbasa sa mga instruction. Unya, doon sa kamay sipyat katong nagbaligya kay
Tingali ba, sa kahibaw, ang kaning mga tawahan ang nakapalit sa iyahang gibaligi ang device, o device may tawag ana. Device. O, dapat ikaw nga mo yung baliga, masulti yung kagusaon ni paggamit. Pareha ng kuan. Inom ba kagulit nga doon ay bata na matay, kay ang tinidor, gikuhit dito sa kanatuslokanan sa kurente. Oo, nga naman ba? Kasi nga na nagulit, kasi nga na natuslokanan, Ah, plato, atlet, Kana sang ingon ka na sa mga kwartahan kay ug sa bukid di man magunit og tinidor ko sa mga bata kay makinamot naman. Ang uban sad ari sa bukid kung mga bata sa gawa makahibaw mo na masunog kay magduwag posporo. Duwa bitaw. Ang mga bata ko kahibaw nya ilang mga gidikana naggamit ko sa tinidor nakurintihan ng bata kay ang tinidor gikuhi dito sa outlet. So kanina itabo karon kanang ang iyang asawa wa pod maghatag og instruction eksakto ngadto sa bana. Nya katusang nagbaligya doon na pod sa instruction nga maeksakto ba kay basig kung murinti ko na. Bitaw. Bisan ka ng og ali lang sa simple nga kuan dili man ta pagunito og kanang mga dikurinti nga butang kung basa atong kamot. Bitaw. Okay kana bitawng kami kay mga katabang magdudmis pa ni Malay. Panlimpyo na mo anang ref, magbantay mi kay usahay sa atong amo. Ang mga amo dito sa Manila, kanang limpyada man to kayo. Kada adlaw trapuhan dito mga bungbong ug trapo nga basa. Kani mga bungbong, kani mga kabinet, trapuhan. Kani nung dunay mga silak, dunay mga varnish, uga mo ipatapo. Karon inigtapo na mo sa kuan Goliath kanang ref. Usay mo ground ba na kay basabi ang trapo. Bitaw, tinuod. Wala bantayanan gyud na. Inday, kung doon na magani ka mo'y mapalit nga mga appliances, labi na og di kurente, pangutana gyud kung saon paggamit. Ana din bang no? Kung saon paggamit, ari lang sa bukid, simple lang kayo. Kami mamalansa mi sa bukid Goliath kanang naang init kaayo ang plansa kay uling man. Unyang uling sa karaan sa mong gamiton ka namang uling nga dili sa kahoy Goliath ka namang uling sa bagol sa lubi. Pirtim ng inita. Usahay ni kaplansa sa kumama kanang sa dili pa niya iplansa dito sa panapton iya sang inusnos ang katong plansa nga putaw sa dahon sa saging laya. No wa? Amot para unsa na sa inusnos sa kumama dito sa kanang dahon sa saging laya. Para man na limpyo ang kanang kuan sa Para damo. plansa. Mauban. Para masinaw ang imong kuan. Ang Mao din natin agent. presyo kay ana takwan. Ana. Para inig utaw sinaw. Utaw niya nindot sad. Ay po bitaw ko sa una sa anak sa akong lula, di pres nga yataw kanang una sa saging. Saging. Unya kay wa malagi kurente plancha man lagi nga kon. Kada human gyud nagplansa ang instruction jud sa among mama nga kadtong plansa ibutang nimo ipatong yun nimo dito sa kanang plangganita dili nimo ipatong dito sa kahoy. Anang gyud sa ipatong kada bang sa tawag anang lusa ang tawag nyo na sa syudad Goliath. Lusa. Lusa ang tawag nyo anak. Ato sartin, to sartin. Samos sarting ni tawag ana. Atong dagko ang lagpad tawgon to plangganita. Mo gyud patungan sa plansa nga pinatuwad. Lusa lagi. Mo gid mo na sakso sa mama na. Dihugan og kanila. Ano dihugan man ni kanila ang plansa mo magpamalan sama para dili ko numutaya. Ini ka man mingon yung mama. Dili manghunaw ha kay nagunit mo init. Dili mga instruction. Dili sa una, wa pa may kuy mga oil kayo, munang kadila lang tan. Mawala nga ako pasabot mga kaning yang pagpalit aning sa to dryer sa buhok sa tong ingon. Wala mo gud sila wala mo gud sila makabasa sa instruction, wasan sila mo tanaw sa uli paggamit. Ug mingon ka waterproof, pero ko na mga relo nga musam sa dagat gili nga dili madaot. Yo kadto pong bana nga ingon nga saro di sa kakuan mo muriting gusto tubig, saro naman pud ay. Muna pagbantay mo hindi labi na ka ng mga dikurente inyong mga gamit, bisag dili dikurente, dapat naadjud mo yung mga kahibalo ug unsaon ni paggamit, no? Yang lang yun. Kay kito kaning walay kurente Goliath. Mangurinti man gani. Ba? Mga rinti? Mo tawag pagkuliti ba? Kung giingnan ako amigo, unsaon man kanay mong kamot ipatong dito. Kamot ipatong diri mangurinti na. Sama kami dagat ito naman yun. Kana ko ang Pastor Tihon.